Maayong balita alang sa atong mga overseas Filipino workers kun OFW, gipasar na sa Senado ang balaodnon nga mipasaka sa tax exemption sa balor sa mga balikbayan boxes gikan sa 10,000 pesos ngadto sa 150,000 pesos. Matud pa ni Senador Sani Angara, ang amahan sa maong balaodnon nga ang katuyuan sa balaod mao ang pag-modernize sa proseso sa Bureau of Customs. Ang Customs Modernization and Tariff Act nga gipasar sa Senado ni atong Lunes mipasaka sa tax exemption ceiling sa mga balikbayan boxes ang padala sa OFWs ug mga nanguli nga Pilipino. Ang exemption misaka ngadto sa 150,000 pesos gikan sa 10,000 ang mga minimum of value o ang mga butang nga gagmay lang ug dili kaayo importante gipasakaan usab ang exemption gikan sa 10 pesos ngadto sa 10,000 pesos. Ang mga donation ug relief goods mahimo usab nga duty ug tax free labi na sa panahon sa kalamidad. Ang balaodnon mipasaka usab sa silot sa smuggling.